Katong ako sa kadlaw nga niadto sa akong Picnic. kaibigan nga kanang nainom kog tambalog MX3 na ayo ako mga hubag-hubag sa kalawasan. Mao nga epektibo kay na sa tabala inom mo kaunom sa usa ka adlaw wag tang imong tiyan, wag tang pud imong kalawklag. Brother. Namo daw picnic, brother. Awa noon. Naa gyud. Naay technique. Shit. Ikaw ano na ko na ikot. Imbis na kadalita para makalugta tayo. Oo. Wow. Nay boat by boat, nay boat ra Trish. Si boat. Standby. Wow, bay da nay Zumilut. Ako na ba ko man? Nagmani ha? Mani. Mani mo din na tag 5. Marami dyan mga lods. Oh. Lala. Kapalo ko ni. Trish, dawatan na Trish. Gay. Trish. Very good. Oh my god, ito na po tumira ng Tres! God bless! Oh. Okay. Ayawa! Wait lang. Tumira ng Trish, na damage. Nice one. Oh shit. No, kasi siya likod. Let. Never mind. The plane. Night Raj. Ladies and gentlemen, Night Raj coming this way. November 23rd. Night Raj, bay. Patay ka dito. Ando na, di mo na siya Night kagidra. Raj. Di mo na siya kagidra. Sisarado lang. Nai-loot. Oh! Orang chudi ano. Dapat kuhan ka rehead one with tak ka lang ambo. Giablihan yun niya. Asang trudge, gag. Doon laki yung trudge. Hala, oy, di ka mo masira. Musirado na siya. Diba? Perfect combination. May musulod lagi na may buga gitu na rin. Feel ako bay, maragkuanta ni bay. Kanang before ta makaabot sa bago nga map no. Kay makuanta mga 5 tries, 5 times. Bago ka rin! Yung anak na. Natulog ko, Trish. Trish, natulog ko. Trish, natulog ko, Trish. Patay, hurot at tulot. Ha? Kung kita nang damage, hurot at tulot. Yung nagsaba. Padung na siya, Trish. Trish, padung na siya, Trish. Trish, kita na siya ni mo, Trish. Trish, kita na. Patay. Trish, kita na siya ni mo, Trish. Nagdok. Sa bakit po ng soy? Ano sa eksaba? Ano sa tulog, Bilots? Lumis tulog nung negod. Lumis. Saba po ning usa diri. Okay na, may dire. Okay ra bino tulog kami diri. We are one with the flowers. Yo, saan mo dali? Ha? Hello? Hello? Ano nabayot lagi na siya, Sin? Labayot ka, Lods! Kano sa kaniladlad? Ulo, Ha? Nasa mo? Ano siya? Ulo, Sin. Ha? Ha? Hakdok! Bayot na lagi ta. Noon sa? Naunsa imong lagay naunsa? Ulo, nag-change Ha? na siya, Sin.
Lugi. Kaya bisa mo sana bayot eh. Bayot siguro siya. Bayot na siya, Sinto. Bayot ka, Lods. Kaya bisa mo yun. Ako sa day. Imong nang bayot. Iyang tingog ba kay Murag Sirus? Murag sirus. Basa. Murag si Rose. Wala, ko na din siya si Sweet Jason. Sweet Jason din siya di ay. Sweet Jason para Gateson. Ako sa day, unti yung dili. Familiar akong tingog. Ha? Nang familiar pa yung tingog ni mo. Family dito. Oh, ha? Ha? Hotdog. Babam, babam. Ha? Dadam, babam. Layor kay Jet ay buwa kagwapa tong Jet. Ang naw gani buklo. Watch this. Badam, badam. Mura magnaahat. Si Rose lagi, dili si Jen. Oh, si Rose man oy. Si Rose man na, Rose pa na Gateson. Si Rose. Bay nahurot man atong loot bay ay bay, one eye loot na bilin bay. Hala. Go, bias tawo eh. Get out of my road. To Ray. Si Rose, sige na ko ba? Si Rose yung manunoon bay. O sana, Ha? Kuan katong Duty is not over. kuan kanang Cool ayo cool. Babam babam. call it, call it. Si Rose. May si Rose mo na siya. May di ba na si Jen? Ano tayo loot boy kaya biyan ni. Oh, si Rihid. Matay, uy. Matay si Rihid. Okay na matay si Bakit na Rihid. siyang ulo? Wala yang ulo man asa. Okay ta siyang ulo man. Naran to. Nakakita na ko. Tres, sabi na ba tayo, Tres? Ah! Sus me. Yung SpongeBob. Oh, nasilalay diri oh. Ikaw na. Nasilalay diri. Excuse me. Eh, maday! Fucking. Nah. Hey, Patrick. Last. Ini. Nge. Aray, Come on. go ka muna! Huh? Go ka muna! Mugo. Nabuang naman siya. eh. Go! Si mugo pag drinks mo na sa Bilibin. Go ka muna! Buang mo siya eh. Uy.
kikilang puros mo na sa Strad ganina. Ay. Di ko niya makita sa dire. Didi, ako iluran Trudge bias, ang Trudge. Shh, call, ako dali, call. Call. Psst, psst, psst. Late lagi ni notify ang live. Shh, call. Psst, call. Shh, call, ako dali. Trish, ay, Trish. Hala! Ha! Wave ko! Ha! Wave ko! Ah, okay. Pataya din in Madrid. Call, ako dali, call. Siguro ang loot, bay. Stretch, ako dali. Psst, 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 psst. Para dili late ba. Kuya ko dating trad. Uy. Buhat na itong technique ni boss. Simuton lubot ba? Hindi man siya kabantay. Ay, saba. Di mo siya kadalo. Hindi siya kabantay, boss. Gitu. Kabugo. Kabantay naman siya, boss. Gi-update. Nanagan eh. Gi-update naman eh. Nanagan. In-update pala. Asa darita, boss. Tuyok na. Ay ko, black, boss. Tuyok ka ba nila, boss? Ay. Lagi ako tudo ni Trisha do. Tudo. Nice Sabay. one. Alay. Hoy, ulol! Uy, ba! Hi! Nakahawa na ko. Visit naman eh! We are electric. Ay! Mata! Nay, mata! Sabay ka! Nay, mata! Yati na lang! Bistin na! We are electric! Sirihid, atagin sirihid. Ha? Tara na, uy! Eh. Marami na, herbal capsule. Pabalik sa mga bodega. Ay, kabugo eh. Ay, 50 man nata ang hila ni guys. 50 man nata. Dali, 50. 25. Ay, 25. 25. Tara. Lead. Alam. Ay. Let's go. Tris! Ay, mahala eh. Asaman. Ay, Yo, bazooka! Ako. Bazooka na! Among card. Gibutang nila ang kanon, Tris. Ara, Tris. Agayawa! Wako'y Oh, makita. Trish. Mahal kay Trish. Ayaw sa kay wako'y. Ibutang nila. Awa, Trish. Trish. Ayaw, Awa. kumang na ako, litsi ka. Awa, Trish. Boom! Kapitan Bravo Junior. There is one dead over here in the ground. So I repeat, man down, I repeat, man down.
Napay encore. But have you joking? Luya sa tao eh. Woo! Woo, let's go. Maria's in the pool bottom, ding ding, boots with the purr, with the purr. Matay ako ga-expect na matay stress siya. Sorry, Ako po Trish. brother, Wala ako po kabalo, brother, Trish. what you expect ato brother? Di na anat ko goodbye nga dili ta mga matay very good. Magino. Brother, pag mute na lang da, ay pag deafen na lang daan brother. Chuy ko ay lang gibon ang kanon bay. Na-damage ka, wait lang. Bomba breed. Ay, bomba dali. Chuy kay bay. Official ni siya guys sa repo kani. Official ni siya. Dili ni siya mod. Mo ni lang gibag di ad bag. Wala lagi. Chuy kay bay. Ay, Unsa man? Ay, Sa dali. pikas ato sa pikas dara. Excuse me. Na atong kuan bay. Try. Dun, dun, dun. 4K, From in a home. 8K, 3.5 okay. Wala tay health, kailangan tag health. Aw, sama na. 20 na na. Okay na walay kuan ba? Okay na walay granada siguro. Okay. Ano lang. Let's go. Dun, dun. Pwede to siya sa cart nga dako. Oh, pwede kita siya sa cart. Fine. Pwede sa... Laguta, uy. Lalay na, laguta na niya, uy. Sayang kaya akong 100. Ano? 100 talaga ibalik akong life. Oh, di pa ka ana. Oh. According to all passengers, please proceed to the principal's office right now. Anak kayo, atong pagkuha. Ano maging mong i-ato ka? Let's see, kasi nakanan na. Lahat ko kayo. Naman. Sa imong dangko mo abot gihapon mo para ulit ka. I am your nightmare. Kung ayo ha. Gidaman. Oh, apilon ba jud ko niya? Bisig wa ko nang hinabot niya. Lino na niya, oy. Mga mo man siya glintaw. Laylay na ka. Ay, di na ko katul. Laylay na. Laylay. Uy, pero wala na ang life do. Oh, di ba? Mas mayo na patyon ka. Kailangan nang i-patch. Ano? I-patch siya nila nga kanang sa mamatay ka sa shop, pabuhi, mabalik rin mo. Sige tuyo gid ito nimo. Napay health dre oh. Ay mo ani oh, friends beta o raw. Lipay na. Lipay na. Nice na brother, mo na brother. Lipay naman, oh. Lipay naman na bata Oh, na, nagana, guys. oh. Lisod na siya, hindi short tempered. Tra. Let's go mga kaibigan, nandito na naman kami, nagbabalik. My hair back up soon. Papalit sa mga butika. Uy, nay ko Andre. Nay Vizo Viz. Ay, Hey, Viz. brother na, quadra. Sana. Bari, manglutag tarong ba pero kapalit Oh, nay Vizo, nay Viz. Una ninyo ang base. Tabay. Alay mo. Tresh, mo agi mi tresh ha, mag-vase me. Sa ubos ko mo guys, sa ubos ko mo gunit. Ibutan sa isa. Sa ubos ko mo gunit. Ibutan sa cart.
Sa ubos ko Butang mo sa cart, gonet. Sa ubos ko mo gonet. 6k kini bay, 6k kini bay. Ah, Okay, napay isa ka vase dito. Bari, bari. Brother. Boy, brother, boy, boy. Buyan ako. Buyan ako. Ay! Oh. Okay. Hindi siya. Bugo. Isa ka vase dito. Oh. Isa. Kuha ng vase, Trish. Nay. Ayaw, examok. Ay, isa. Atras. Ibutang na sa kuan, babe. Ibutang na sa cart. Boy, manglutag tarong para mapakalitag kanon, bay. Cart nasa cart na. Oh my gosh, I love canon. Sid, Ibutang. Sid! Unsa man na? Ibutang sa cart. Ayaw ni, diretso na lang kay dako man na Sid. Okay ra. Ayaw sa cart. Ayaw. Makuha na, ano na. Tupay na. Makap na makap. Dili man. Napay isa ka vase. Actually, pwede raman na ito madala ang vase, Trish. Jamon. Niya, ako lang Jamaw na! Diretso ra ka ni. Okay. Jamon! Di na malapas. Wala ni. Wait lang, tanaw sa akong babaw. Okay, wait look. Nice. Pikas eh. Ha! Biskot. Ay! Trish, ayo Trish! Yawan Trish, pa. ayo! Ayo Trish! Trish, sige Trish! Yawa! Isa lang naguba. Shotgun! Ako kasi takot. Let's go. Give it her. I'm be the bitch. Give it her. Ah, di kayo go! Haha, butalo! Nice! Let's go. No, na si sound boy. Nice sound ng kuan boy ang shot. Yan eh. Uy.
Asa siya? Asa siya? Hello, hello, hello. Brother, brother. Bullshit! Ay! Gago! Guys, nalapas ang bomba! No! Namatay siya? Ah, namatay! Ay, wala, nalapas ba? Nalabay niya glayo! Oh, sayang nga to, uy. Pagod sa buwan! Tuwa. Buguan ni mo, Tres! Anong imong magkilabay? I think hindi spoon na siya, Trish. Hindi spoon na siya eh. Ay, pagka lovely. Ay, Diyos ko Lord, by Hana. Ay, kay epic fail. Hindi mo, Trish eh. Yung nang gitulbong no, wala na nun naigo. Tips after a breakup. Wow, what a question. Spend Tips time after on a yourself, breakup? focus in yourself. Break in. Mara na ba yun? Ano ni? Trish, tabangi ko aning kuan, Trish. Trish, ayaw, maigo ko siguro. Sige. Ale. Mag-gym, pwede. Basta, i-distract imong koglingon. Kaya ako, boss. Okay. Naihahinay gid biya ha. Isa ka sayop buak ni. Okay, nice. Nice. Do. Nice one. Okay. Wow. What a great. Yawa na ako, oy! Sino sabi siya? Magsama sa buhat kagil. Yawa na ako, oy! Maladra. Bang. Perfect! Parang magbaboy na kita, boss. Badar! Tama na, Badar. Tama ni mo, Badar. Aron siya magkinabuhi ni Badar. Iya na, bunalan, untag cloud. Kung ito na itong gitabot, hindi na Wow! Wow! Trish, wow! Kibang mabuto to, Trish. Ako to gipisa ng ilong, Trish, no? No! Kung ikaw nasa sitwasyon ako na makakuhan, pagka na ako, no? Grabe, pagka ka maka-judge na ako, no? You're a judger. Grabe, magsuon ni mo, Trish, oh. Uy, madami siya pala. Madami kami kag-live. Kara. Kami kag-live pala. Kara. Ay, wala pa tayo nila gi-apply ka tong patch ilang giingon din. For the ano. Overcharge natin, gi-apply overcharge Na. sa low level. Nadri ang kuhan by Gi-apply din lang extraction. patch. Cause you'll be in my heart. Ginagi ko nagkataha, baby. Lagi. Nasa Tarzan ba? You'll be in my Ay, ibutang, ikuha ka, be. Isaka ko sa taas, be. Cause you'll be in my heart. Binira ko si Kitag 6 pa, mag-i-postin ako sa YT, guys. I-postin ako si ABS-CBN!
Bullshit! Uy, na si Redin, oh. Redin. Fuck you, Ay. lagi. Na, Ay, ay, ay. happy and you know, coffee time. If you're happy and you know, Be happy coffee and you time. know. Ay, if you're happy and you know, what to do, Tara na. Okay, para maka... Bay, kaabot baka itong kwarta ni sa kwan, bay. Sa. Push. Da. Wala naman na tayo line. Ay, napa! Napa. Kako nilikay po ko sa in real life. Napa. Oh, tarong magbutang. Bay. Dapat na makapalit sa kwan, bay. Sa kanon, bay. Lami. Ha? Tango down. Bay, ari bay. Timingon ako, bay. Timing day. I repeat, man down. Tres. Tabangin, Tres. Ambak-labak, Tres. Tagpo, may takop, Tres, ha? Lisod yung takop, Tres. Lisod yung kay Kuha, sa gamay, Tres. Lalakos namin. Lakos namin. Ako bahala ni Sid, ha? Okay, next. Likod. Next. Tagan, tala. Next. Perfect. Yabat! Oo, si Tax. Tres, ayaw, Tres! Mamatay siya! Tres! Ayaw, Tres! Let's see. Red, di ka masud. Ayaw mo, di mo masud. Pwede na nato i-take home ang kung ano? Si imong pet. I-take home na to ang kung ba ang nom. Imong pet. Ibaligyan sa shop. Oh, 33k. Oh my god, naanapod ang kanon, bay. Pila man eh. 46. No! Dalo na nato ni Boy, Dado. ganahan ko magpalit ana, bay. Laser, mami. Lagi ni. Lo! Mag-activate siya? Ay, kailangan siya card. Tara. Wala may card. Kasi hala. Lara good. Kuha ka ng combat trail. What? Usan eh? Plasma gun. Yawa! Walang dalain ang corner. Peste, mali! Dalain ang corner. Oo. Pare, ay go, Oh! Kuyawa ni nga pusil, uy! Hey! Di ba, lami? Hindi ka mo't kidkol. Gigi. Boy, wala. May Whoop! Lister mo yan. Di ko kabot naman. Okay. Uy, sama na. Boy, wala yung strength na upgrade. Wala, hindi ko na strength na upgrade. Gamayan ata nila ang chance. Uy, duck bucket. Go. Tres! Lol.
Lolo. Go nagbumba diri ba yoy? Daga na ni Glut karon. Kanina lang kaya, bay? Makapasar ta ni. Kuno rin yung usa. Ay brother, pulos kaya pa na brother. Unsa man? Tulo na ka bumba da. Tricky. Okay ra. 3K. Yeah, tricky nga speed diri oh. Life could be a dream. Life could be a dream. Porky. Sabay. Porky. 3K nga. Pwede kaning ko ano? Kaning landmine. Nindot mo kayo ni? Pwede ra. Ay 4K? Pwede heal na lang. Heal lang, okay heal 26 ko. Let's go. Bay, dapat makapalit tagkuan bay. Laser o cannon bay ba? Next game. Laser. Ay, wala yun. Andak bakit? Karihin eh. Nalagbot siya ko. Kuso. Let's go. Kuha, kinsay delay 120. 100 ko. Rehead na. Kuha. Asa man eh? Katong health boost Ay, red. Dili heal. Ang health boost ba? Health boost. Ano ba? Where's it? Kasi. Straight up. Ano Mars? Ay kuha, pilay mo heal ba? Health? Pilay mo heal ba? Health. Ang health lang ko ba kay 26. Ano, heal pa yun. Okay, who else? Salamat, Commander. Pilay mong life Mars. 105. Sige, sample. Okay. Game! Let's go! Gay. Ilarga, pura bisita. Pusit ka. Whoop. Let's go guys, don't forget up the screen! Like the screen! Like the screen, like the stream there, like the screen. If you like it and you know that you like it. Wait, man. I will flip. Wala. Okay. Drop some money. Grabe, kurap ko ni gud. Eh, yo. Mga luto eh. Hala! Nailot dere ba eh? Bye. Ha? Katong mutik-tuyok ba kay kuwato red? Katong mutik-tuyok nga lot ba na dito ah? Ay, gago ko rin. 36,000. Baba, man! Ay, naripong na ko. Naripong na ko! What? Oh, you're the tree finder. Baba! Wait, hindi question mark lagi dere. Saan mo eh? Hello, what is going on? This is Makaboa. Bay, napas mo na guro rin. What's up with isulti niya? Kuan. Watch What's up this. isulti niya? Watch out. What's Swiss? Watch out, uy!
Hello. Pati man? Di mo kayo ubos. Hello. Treasure. Treasure. Hello. Dr. Moon. Wait, what's that green? Mga housemates. Nairo. Nairo! Red, pumunta pa sa confession room. Red. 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 Oh, ano ka namatay? Ah. Oh, I am Optimus Prime. Avengers, roar out. Babam, babam. Si Megatron niya. Megatron? Sige, try na to si Megatron. Oh, that's a Megatron. Oh, hello? Oh. Autobots. Autobots. Roll out. Ano yan ang pinakanindot nga istorya sa atong kinabuhi imagisin niya sa What's the Style. Ikaw lang ako na tika. Di na ko nimo. May pang magbuwag na lang ng duha. Wala ko'y gusto nimo. Hawa dire. Layas sa akong panimalay. Apan, di ko musugot. Gihigugmati ka. Aniya na. Abrihan na nako. Abrihan na nako. Nakita ba nimo? Nakita nimo ang akong pagmahal kanimo? Perting dako. Wala ko'y labot ana. Di na ti ka mahal. Pahawa na diri. I don't love you anymore. Apan, gimahati ka. Akong gihatag ni mo tanan. O mako to atong istorya sa part 1. Paabot ang usa ka palalastas. Chinito Plus Herbal Capsule. Epektibo kaayo. Ani ang mga panghitabo sa mga nakasuway na. Katalaging ako nga na ako hubag-hubag diri sa akong dapi-dapi kay niinom ko og Ginito Herbal Plus Capsule. Nawala siya after sa usa ka semana. Grabe jud ka epektibo lagi. Mao to gihatagan ko nila og 5,000 kay pa-doktor ko nila kay murag nawala pud ako ang kuan, ako ang kilikili. Ginito Plus Herbal Capsule. Napakasug. Mapalit sa mga butika. Ay, nalay mo dire. Nam dire ay. Tug ri dire. Nag-play ka, radyo? Wai, kuan ko nang minaw di gagawang trust baga ni agi sa dire ba gatiktuyo sa dire nya. Datan-aw siya nako gatulog nga piyong ra ko ba nako. Hi cool ni smile mo siya noon. Wa ko ipatya may promise was ko di patyon. Tanor siya nako. Tugo siro nya kaang ko ba? Tatan. Ano ko? Bossy. Hmm. Pero green man ka. Oh,
Kuan ka, caterpillar, caterpillar. Tai sa Caterpillar, boss. Green ba di ang tayo sa caterpillar? Green ba di? Green. Di ba brown? Bay, dahil akong loot nila sa nahan ba yung? Babam, babam. No, Like this. 100 Bay, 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 bay. Nabis. Bay, umano ni nato nga level bay, mo palit ka sa kanon para makapas sa oras. Vest. Ang vest, ang vest, Dre, ang vest. Ang vest. Vest. May inay bay, please lang gid bay. Please, Dre, babaw ka, ubos ka, trash. Ubos ko na ako sa ubos Inay, Gulliver. bay, inay. Maningkawan Pero gay na gahay makakuha lagi na tag ubos kuwan, brother. bay. Pero gay gahay lagi mo ubos brother. I like Bay, it. 50k ba yan? Okay, kaya. 50k bay, 50k atong goal or 60k Gay. possible. Wala ilot dire. Uy. Wala ilot. Nailot sa babaw. Nailot sa babaw rin. Kaya dira. Asan ni? Ay, sa ubos. Diri. Dara. Is a ring. Up. Ha! Yati mo ng bataa, uy. Sige, suggestion lang. Saan mo na sila dito? Ay, ya!
happened, What? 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 Huh? Hello? Hello? Wait. What happened, Joshi? Si Rihid. Na-DC mo to si Rihid. Na-DC siya or na-enforce quit siya? Nawa mo sa Discord. Wala siya sa Discord. Ay, no? Uy, nag-brown out siguro to, Na, boy. kuha na sa natin pusti. Tanong mag-istorya. Nakuha na din siya pusti, boss. Tumba na sila Brown out pusti. to ba eh. If na-DC na siya sa Discord, brown out na siya. Either brown out o nawala na yung net. Wait, wala tanto ka talaga guys. Kaya na to 1 minute kay wasog tubig. Kasi patig mo balik siya. What happened, Joshi? Kid aha di ay mo. Busy na Ha? kuan dito sa piano. Aha ni mong duha. Ako? Dili ako si Dixie ha. Nang loot ko, Trish. Akong giandam ang loot dito sa Pikas nga extraction. Dorod yan mo. Wala may loot. Tamo na magitoyo. Oy, naa pa. Oy, judgmental. What happened, Redhead? What happened, Joshi? Ah, bugo. What happened, Redhead? What happened, Redhead? Wala si Redhead. Hindi na siya nagbalik. What happened, Hindi rin siya Redhead? nag-reply. Oo. Wala si Redhead. Ay, wala nag-reply. Kasi ako. Si Pat, kailangan pa na mo. Ay wait, pwede actually ka-join si Pat. Pat? Basta Kailangan lang niya tantangon yung mod niya. Kailangan niya i-switch yung, ay wala naman kung may oras guys, 30 minutes lang, managinot pa sa oras. Hey, makaduwa pa to, guys. I got you. Sorry. Wala gito. Sid, wag po pagkabomba na. Unsa? Unsa, Trish? Green. Ikaw magpagbomba? Bumba? Yeah. Ay, wait. May bumba dito? Nawa man akong bumba, good. Nana ko, brother. Okay. Gana ka, mo na usaw. Dali lang. Dali. Muna. Nakay weapon. Kaylee, boss amput. Ooh. So many loots. What a treasure. What the fucky? Curious ka ba daw? Kisa kay gabutan nga na yung mga loot ng everyday. Fucky. Brother? Sid, i-drop na, Sid. Okay, butang. I-drop na. Fucky. Excuse me? What the fucky? Napagin brother. Na diamond. Jaman. Nadi ka tong kuan pa katong tingalingaling. Asang Yeah, ka? drop. Asang ka? Narasam kilid. Drop. Very good. You're the kid. Diamond. Very good. Ooh. Okay, boys, we have a handle with care. Boy, ni brown out siya boy. Handle with care. Shoutout ko sa mga It's very big. subscriber dira sa atong TikTok. Babang. Oo. Pabutang mo na nato, Sid. Ha? Pabutang na to ko pa. Spirit. Pip. Neclone.
Trish? Hello? Nai-clown. Oh, hello. Wait, tatay ko, anam tayo granada. Nalabayan ni mo Wala pa. Ako lang ani ba? Ako lang ani. I get this. Nay booger! Nasaan na? Nay booger sa kuha! Hala, patayin ako! Ano eh? Ay, bakit? Tama na! Ayun sa kubi! Tama na, please! Boy pang clown ha. Oh my god. Boy pa ako, nakibam. Ako na. Peace! Sa mukha ni niya, oy! Bam. Ay, sa Trish, ako boundary, Trish. Napay. Ako boundary. Nice go. Go. Go, Trish. Atrasin. No. Patayin ako. Bomba kami na lang. Namatay pa siya! Pistin is Pewer, eh! Wala, eh. Ayaw ko na sa pabumbaha, brother. Pwede gina siya kamao. Second extraction naman nato dire. Ihatod sa tayo. Buhiyan sa tayo siya. Okay. Gato na yato. Ang biglot. Excuse me. Suno! Usa ka tingog ba? Murag na lagi dinosaur nga tingog. Ay kabugo. Is it so na mo na or masud pa na? Ito na ko ni Bay. Gigi. Kaya kung ibutang ko na drum, basig ano na. Kaya, ato na to, para maboy stress siya. Basta kuha ko ng gamay. Bugo. Gilang, lata, puthaw, karton, Wala ba rin, kuhaan plastic. sa tatong kwan, brother. Katong dako kayong box ba? Katong handle with care. Asa matibutang to? Dito, sa first, extraction. Madani? Marami yun, nan. Gida. Hinayon lagi na to. Naka-strain. Sa ubos ka. Wala, makaya na na to kung duha ba, hinayon lagi na to. Awa. Nga dapat dili na to mausab ang iyang position sa iyang araw. Okay. Brother, blind spot kay ko sa likod ah. Kung stop lang if kailangan ka mo double check sa imong likod. Straight ra likod, brother. Lagi. Pero na cart daw. Oh, yeah. Butang siya. Buta sa. Iyatot sa ang cart siguro. Gigi. Iyatot sa ang cart. Ay, nain lang ako ng birang.
Yes guys, sa mga wala kabalo guys, i-upload ko sa akong mga live stream sa akong YT. Ang YT na ko is Saan man yung position na? Siguro. Pakosa, dapat diretso. Better. Mahutan ko. HP. Kira ba dahil? Ta. HP. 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 Ah, si Trisha. Game. Saka. Game. Kana. Oh, Sangit siya. game. Okay. Bisa butang. Mo kupot ka ba sa Oh, bus? copy. Gay. Game. Okay. Tang na? Isa. Isa. Position. Isa bot. Buta sa. Okay. Ni. Kuha sa kanipi. Unya, i-move sa ni. Ikaw na. Gina. Move Sa may position na ni. Okay. Na pa straight. Ana, pa straight. Gay. Okay. Ana, pa straight. Oh. Okay. Ikaw na sa cart ha? Actually, pwede. Oh, go na. Last na. Go na, kaya ka ni. Classic time. How da? Ay, landing Yep. mapunta. Nice. Last try siya, dra. Nasa siya na. Mata niya. Ako kayo black. Nice. 55k. So good pa lang. Let's go. Kamukha dyan na niya eh. Salamat. Aswat! Ay, si Trisha, mamatay sa Spurs. Mamatay siya sa spewer. Ay, Hindaya na lang sa kuha na sa overcharge eh. Hinay ka siya ba eh? Gani, una mo, be? Una mo? Gay. Una mo. Ibilin ko ni Trish. Hamok na siya, be. Una mo. Okay, guild, si Trisha. Trish. Muna, oy! Go. Wala yung load the speakers? Wala! Gukupot magbumba. Di kayo kumao. Oy, Sed. Pag Oh. ako sa bomba, Sed, naigo ko sa bomba. Sabal yay! Ginatang ako lang. Ay ka lang, pag anak na ako ba? Murason ba? Nanak. Nanak-down ko, bugo. Ay, wait lang. Isa. Idalon sa nina. Dadan lang ito. Dora bitaw. Oh my gosh. Why am I overthinking? Kabugo. Burn out, pagi siya. Kaya na nato dadon ba eh? Yeah. Ay, taser pa Hindi, din. giyon na ni brother. Ay, ni Trish ang kwan. Ang purse. Babaw ko, dali. Hindi, ubos ka 6K. Sige pa. There you go. Very good. Nice one. Napadre. Wow. Strawberry your flavor. Arimaan. So many loots here. So many loots. Excuse me. So many loot here. Yo, wala naman natabay. Napadre kan. Ami. Napay kabinet ba? Rehead. Hi, Rehead. Pakpak daw, Rehead. Eh, papakasarhid. Wait, na siya. Nabalik na. Wala, ay. Tara, ay. Nasa base. Bago Ang sa loot. base. Ay, bullshit. Tara siya, happy lang. Kaya ba? Kaya na dre. Tara. Okay na ba eh? Nice. Okay na. Ay, okay. Bay, dapat baka kuwan tabay. Makaisa pa tabay para maano na to. May maspawn na to ang cloud ba bay? Yeah. Napay, naano pa yung mga bombastic. Sa mina. Mana. Walk away. Smooth. Are you okay? Kalma. Piste dyan na niya ay. Pugo man ang spewer ay.
Guys, Yan na, bukan as. Oh, shit, kag now nga. Oo. Yan, masukahan ni sila. Yan! kaya ka. Forward, forward! Gi! Oo, Ato na Daplin! Muna na, palabi pa! Li pa, Jud. Palabi pa, gara-gara man! Sige na magkuwas baso! Muna na! Hala, Bay na, abay na, abay! Pati abay, ay, kung kano sana ay kwarta, wala si abay. Shhh, siya nga eh. Niro. Yi, kaya pa ni bay. Uwap ta. Makabalik pa dito sa Rihed eh. Kapit malas 10 bre. Kira na brother. Don't you worry. Be happy. Yeah, ikaw ah. Sure ka ba eh? Yeah. Kid court po. Di na ka, ansam na, i-extend mo, ansam na. Hmm? Okay, huwag ka maglalala dyan. Bullshit ni. Tarong ba? Sige. Kuya, what the boy? Na. Hey Trish, babo Trish. Hala, nice strength for the very first time. Nice strength. Do ko ba? Trish! Ano ba? Pause pag yung lit. Wala na. Mulayat pag siya. Wala kay- It's been a while. Hmm. Arong gara. Muli ka itong kuhan, itong baril. Yaw nga to eh. Upgrades na lang tabay. Pwede ra. Tapos na weapon magamit no. Ay, kuhan ba der? Crystal ball ba der? Energy crystal, yung kuha. Kung sa may charge na to ano, ay ang kuan, pwede ang Kanang Ay, feather ba? kailangan, Feather. ba? Inoon para niya, pwede. Like, kaning 8K o for example. May health. Pila yung mga health ninyo, bay? Everyone. Pila yung mga? Everyone. Everyone. Oh, everyone. Everyone. I got attitude. 56. Wow. Natulog si Eriwaw. Itabangi daw ko si Likutan Awasin. Di ba nakasakagod? Kita ka sa mga reposit na abot na. Ha? Oh. Si Green of Red. Hup, hup, hup. Ipalit na lang ako ang black o ang color ni Jud. What? Sayan man to kang Jude, sayan. Tay sayan ay teal. Teal ra teal. Ah, basig super to, super. Super Saiyan. Si trabaho. Isa maning health to. Pila yung life ninyo? 101 of a 20. Lele. Good sa masahil pa eh. 120 ka? Yeah. Remers. Nawa, nagid. Ikan para banig biyahe si Mars, guys. Okay na siya pa eh. Gahi ka na siya pa My eh. gosh, dili ta pwede mo mo baliwad sa repo. Gahi ka na siya. Gahi ka na. Mawala yung duka sa mangloot na gid. Four, three! Mod to ang Death Note, oh. Nalimot ko si ngalan to mod. Wild card man nato to yung ngalan sa mod. Ano wild card something. Skiff. Wala din yung map mo. Asa isa ka? Le, bagong nga pa ba eh. Ay, di jay. Jadi bago deh. Bugo juga Trish oy. Ni clown. Oo. Nek wow. Mo na diha, karon mga tabang. Iyo tunggang mo. Oh, gaba. Puti bay, oy. Wala na to nakuha ang kuan. Okay. I can do it. I'm a strong independent. Ulul. Diba? Oh my gosh. Okay.
Naman. Wala tong resist. Si Risis. Tawagan ni sir. Wait lang. Oh, nanasarhid. Nanasarhid. Eh? Nabalik na sarhid. Saan sa reseta? Okay. Reseta? Okay ra ka ba der? As G's naman pa Kira, doon. brother. Si Kondra, tara. Reseta, tara. Sir, bao! My shit. Asam sarhid. Ako lagi chat ka na. Si Trisha present pero may si Trisha present na siya pero may before 11 PM kay 11 PM na iyahang trabaho. Kanon di mag-live si Trisha din siya ka-live og pag gusto og live guys kinana siya anak niya di siya ganahan nga kuan sa live murag lahi ra gid kung kanang siya ra gid usa sa live ba. Nangisaba ana man gud kung nayang anak. Si brother is back in record na siya record. Andus, what's up? Cherry, what's up? Nanam ka sa raid? Nasa Discord. Try. Adra. Try. Basta What poster na rin. Matindog ng poster ahead. What happened, Red? Boy, What napunta happened, ako sa man? Shadow Realm. Gago. Napunta ako sa Shadow Realm. Sa What kadiliman. happened, Red? Yung brown out eh. Happened, Redhead? Tara. What happened, Josh? Yes. Ayan ba eh. Kung guyos ang kog mo eh. Ka. Wow! Sige juga brother. Oy, tarong di abay kay nung tubig. Wow! Pinipilit na Bella! Guys! Pilit New na map? Bella, ayaw! Yes! New map! What? What a revelation. Daray. Umani nga ni Kalo. Tarong pag Bullshit. nanikma siyang ilong. Klaro kay kanang iyang butang iyang fingers siyang ilong. Ay. Di ba ding? Uy. Bay, naibaki. Na si Master Baki. Na si Master Baki, bay. Wala tayo kuan. Wait, level 1 saan eh? I think Nani kuan ba yung mahulog ba? Nasi Master Chef nati. Boy, nasi Gordon Ramsay. It's fucking bro. It's fucking bro. nasi Gordon bay. Huh? Si Gordon. It's fucking bro. Isa. Nasi Gords. Gords! It's fucking bro. Uy, fucking bro. Gago, hapitan niya lang kung ano ko eh. Gago, nitanaw siya nakabay. Yan siya. This fucking bro. Maginay bata. Nice one kaya pa ka. Nice one. Oop. Fucking bro. Fucking bro. It's fucking. It's fucking bro, man. Nadarid ako kay nga kontra siya.
Usa man ni? Yako! It's fucking woo! Nora di siya dira ko kung siya eh. Gago. Lalo. Sidra gago. Si Gord. Nagkago na black dead end. Kurgun ram siya mo. Piste! Michelle! Whoop! Nadring ako sa kayo. Dug ula sa extraction eh. Dikit ka sila ba eh. Head, dead end bedre. Lolo. It's fucking woo. Uy! Yung! Ha! Ara. Baki gago. Baki ano. Bugo ng baki ay. Oh, nagdanan dre oh, nagdanan. Ganon dili. Kailangan ka mo Q. Diyan na dre ba eh. Naikuan rin ba yun? Bangag rin sa babaw? Hup! Yo! Oh, nice. Na? Sina? My favorite. Wow. Grabe ka. Oy! Grabe kitang effort. Nakuha na to saging ra. Pisaging mo. Saging sag! Saging. Nadia si Kon ba si Nadia si fucking woo. Bay, naibaki. Ki! Ayaw ki! It's fucking woo. Siya yung pailan, Rish! Pailan. Asang cart? Kuha ang cart, baby. Bay, naanak ko si fucking woo. Bro! Yawa! Nadia, Wala si fucking nag-give bro! mo si fucking woo. Nadring cart, be. Kuha ng cart, be. Fucking bro! Ayun dahil wala. May loot nila. Dito na rin. Kung asa si fucking woo. Nihawa na siya. Bro! Wala si fucking bro! Tago na kuha na eh! Bay ka to. Ano yate! Usa mo na! Kung kisa man ang itlog. Gago ni. Didako na lagi ng samot. Gogo, it's fucking bro! Bay, what say matabo no kung Hala, oy! Ngayon, di mo siya mawala tao na eh. Ano? Damulag! Lagi mo si fucking woo, Drio. Fucking woo. Oh, what's that? Musa ka Drio? Aya! Bye! Hello? Hello, tabangi ko ninyo, bye! Hello, guys? Guys, tabangi ko ninyo, guys. Hello? Anybody? Bay! Usa ni, bay! Tabangi ko ninyo, asa mo? Usa ni? Usa ni? Usa ni? It's fucking woo! Bagi kapoy na jud mo ba? Da! Bay! Kapoy na jud Oh, niya bay. kuha ninyo kayo mo, oh! Sumi! Yawa ano ba uy? God! Bay. Lala! What happened, Red? Biskut nga bata ka. May ang itlog. Trish, asa ka, Trish?
Peace. Ka. Isko. Okay. Pasok mo to ni. Ini, paano mo kulit ni? Tawa. Nailot dire. Kamot. Kailangan ko musa ka sa babaw, Trish. Ako na sa babaw, Trish. Kapiste. Peace! Trish? Trish, asa ka? Ooh. Reply. Oof, perfect. Brother. Wala gina akong gingon lagi ngalot. Nailot dire. May kamot dire ngalot. Wala gingon ako ni mo, Trish. Ay, sa mukha na niya. Uy. Makuha ko ninyo ba? Masaka ko nyo dire. Masaka ko nyo. Wala event dire ba there? Gitry na nako. Okay. Peace ka itong bataan na. Lagi po siya. Sakara ko, Trish. Sakara ko. Sa mukha na nga bata. Yun sama na siya. Ano mo manipa kung kuan sid. Na ako'y feather. Trish, makakuha ko nimo dire sa babaw. Ali diri. Di ba ko kaabot nimo? Ito. Ayan lang. Isko. Get down. Nice one. Ako'y feather. Peace! Base ako. Ah, kanya. Bere. Murga pa diri sa babaw to siya. Naka-solve na puzzle ba gamit ang mga lips niya. Pili lower down the volume. Ay ka ba? Okay na, Trish. Trish, hello? Yung manggilabay. Lower down the volume ba? Okay lagi. Ooh. Oh, may loot diri. Way loot ris babaw sa amin niya. Sabangi ko ani. Wait lang. Wait ako loot. Oh, may loot diri babaw. Pero na siya mag something diri. Wa, pwede mo makita. Uso ni boy. Tigidig. Yay. 35k. Napagi ka mo to. 1k. Yeah. Gay. Aha. Bataga ka! Gay. Ha? Bataga ka dira, bildo ba na? Kamu Pil- na lang ani big. Di, glass man ni brother. Bagay, mabuak na. Ay feather drone na lang nimo. I-feather drone na lang kay Trish. Sama kay feather drone, Trish. Mabuak na. Oh, Nakaman na ilot oh. naaga ni. Ayo. Gidaw. Dili lang. Uy,
Wait. Natay, makuha na na. Pero oh. Lala. If-feather drone eh. Bugot kayo siya, bay. Di na mabuakted. Di lagi na mabuakted. Sa pikas Di na mabuhat abay. gamit na. Sa pikas Item na. siguro. Awa diri sa pikas. Na diri oh. Nataga ko diri ganina bay. Dili po siya sa kamot. Kasi loot anak ko. Yeah, brother. Nabuhay na sa rihid? Wala pa. Wala pa eh. Okay. Ako'y makita ha. Pulot diri. Asa ang cart? Na dito ang cartridge? Wala. Okay, abanti lang Trish. Isa gamay. Nice. Okay, abanti lang. Naungot ka? Okay, very good. Pwede ko masakay! Haya, bugat kay ka. Mabuak ni. Koy kubi. Yan tigidig. Uyo, tigdig. Ibuhian na sa rihid, be. Butan na lang na. Wait, butan sa nabi. Kuha ano tong emerald ba? Itong emerald churbalu. Pwede man na sa cartridge. Ipababaw sa cart para matulod na tong ano. Pero gamay. Uy, anak ko ha. Isa. Ipahigda siguro sa cart. Ano? Ana na lang. Ano? Matulod raman ni Ron. Pwede lang. Ay, isa. Okay. Perfect. Tabangi ko. Ayaw pa sige patakad. Tabangi ko. Nice one. Kamu na. Okay, atras. Okay. Atras. Atras. Right Wait, ni mo, stop, right. stop, stop, Right stop. ni mo, right. Very good. Nana siya point of direction, no? Okay. Yeah, left ni mo. Left ni mo, left. Tuyo. Kamaon na gid. Lahi ra gid. Para sa on na. Lahi ra gid. Up. Si Habo, ako. Makuha na ni mo kabayo. Okay, ilaw Kabayo. sa. Masangit na. Okay, ako na bahala sa cart. Go. Power Rangers. Okay, tulod sa cart. Okay. Here we go. Okay. Ang ulo sa... Wow, great. Great. You're a great singer. Tira. Kira. Kira. Hoop. Nice one. I-charge ang kuhan ba eh? Oh! Oh, Raid, mamatay ka. Hawa dia. Igagawa na. Gano'n sig life. Raid, oh. Refreshing. Nice one. Let's go. We should have Double using that. Oh, namatay ka to Ried. Complete instruction. Ha? Let's go to the very far extraction, guys. We can do this. Nga na, namatay ka rin. Na-I-trudge. Nakay! Ay, sorry. Pushit ka, Na-ay? I'm gonna be dead. Wa ko stamina. And there he goes. No. And there he goes, ladies and gentlemen. Vacuum is now gone. Ay nako. Yan, teka, bay. Bay, ayaw kong isunod, bay! Ay, namatay pag si brother. What the hell? Sabi. Tenene. Pinakalasta. Piste pa rin. Uy! Langkap! Dito yung ulo ba?
diya. Eh. Saan man nagdire-rehid? Tahit. Ambot lang. Kuya mo ang buhay. Wow. Nothing. Bullshit. Wala ra gid ay. Yawa. Effort pa kay tawa na tay unod. Parkour! What? Yawa. Parkour! Yaw! Maloy. Si kontra niya. Trudge, okay. Pati siya sa pinakalayo. Nanapay baki. Uy, it's fucking wrong. Gago. Dire sa pinakalayo, dire. Dra. Ano tayo magagmay? Oh, magagmay lang. Napay gamay dito. Oh, naigamay oh. Gamay. Naigamay dra. Oh, naigamay dire. Dra. Ara, naigamay oh. Ara, naigamay. Wala day work si Baktin. Abot niya. Okay raman daw. Ano ba ako ni... Wala pa yung maka-parkour. Tadri ba yun? Parkour? Wait. What? Ne? Sagit. Boy, maka-parkour. Nailoot sa babaw, boy. Oh my god, how do we do it? Diha, gikan si Sid. Uy, dila, loot. Di na sa pinakababaw, oh. Nabitaw. Uy, yawa! Asa ko? Bay na pa ang trudge ba ya? Ay! Patayin din siya. Ay! Welcome to the jungle. Welcome to the jungle. Woo! Wah, bangga-bangga pa muna ako ha. Nahurot akong stamina ha. Bullshit mo ha. Welcome to the jungle yun mo. Bullshit mo. Sakadilim. Nag-aatang ang isang Oh, ni ano guys, back din nag-try siya may mga VA. Ganira may galive ya. Padog na mo input. Unneeded someone. Ne? Damatay! Upo siya na. Asa man ni siya? Asa? ito ang istorya. May baki! Patayo. Yating ba? Wala ko ba yun? Dib! Tara rin. Makaparkour mo na siya, Diego. Tapos likod lagi. Dia. Baki rin, impas ka na. Pilot ka ba yun? Oh, di ko na masulod ba yun kung claustrophobia. Takit siya ba yun? Dapat din. Wala man. Dre, nailot, Dre. Kaya ni mo, di ko ganahan, Dre. Uy, yawa! Uy, yawa! Mura ko di ko ganahan nga na ba yun? Asa may loot, ana? Ano yung sa ubos? Pinaka-ubos daw. Okay, loot good. Mas stress ko Suga na muna, bugo. Ala, ang taon na din. Sakadara ron. Makasakara na. Makasakara ka dito, Trish. Hindi ako natagag ganino. Ay, kami hagi-haya. Ay, grabe yun.
Parkour ka diya. Taas lang jud kayo nga parkour. Lagi hayang-hayang di balikan. Ha? Soy lang ni bakal. Magalang. Magalang lagi magalang. Grabe galang katong pati galang. Grabe gid hayang gid. Ha? Ya hayang kasi kinabuhi ni kal. Unsa man na? Nahayang. Uy, manaw ko ba? Na-curious anong ko. Unsa man na? Ay, kabushit. Unsa man na sa Grabe diha? hayang gid. Grabe gid. Gabilang ka. Hayang kasi kinabuhi. Hayang kasi kinabuhi gid. Alo bay lo yan niya. Ala ina gid ni ani bay ay bay promise dampon jud pa ni ron. Di ko ganagi ani bay. Lo imagine yang kaagi diri boy nahulog siya pa yan. Namatay siya tungod kay. Oh. Di ko ganahan, di ko ganahan ani bay. I hate this. Di ko ganahan bay. Hindi ko Ganahan, kaya yes, yung parkour. Sa man ni? Yawa. Kapit na. Dali Raid, para makakuha ka. Dali Raid, para makuha ni mo loot sa babaw niya ato silang i-extract. Wala di pa yung loot sa baba. Ay actually pwede rin na Walay, walay loot sa babaw man. Pagikan lagi. Wala Mm. lagi. Ano na yung gitan ang katong pulo. Ay, ate. Tago kang buong. Katong ng rag statue. Tagag sa narito na ba? Tagag sa narito. No, uy, ba pa na siya mahuman ba? Nala sa sige. Ah. Ah. Tara Raid. Ato na ni ikaw. Nakay para din na magulat si Broad Deck and... Shit. Life is the last night. If the world was ending, I wanna be next. Ang point Raid. Yeah. Wait na si brother dere. The shot. Wait lang, may bata. Pistin bata. Wala na lagi nasundan ni mong vlog. Kung sa may vlog na guys, di mo ko laagan, harap ko sa kong kwarto. Narap ko ito rin mes gaming room. Sa lagi guys ha? Ano nila alas? Uy! Si inariya po ko rin. Oh, pita huy. Oh, hello. Oh, tara. Kinsa may katuto ko ganina sa cart. Dit sin hutok ko sa min. Bogo. Wow, ngano ni duol ba sa kagbalik sa trads? Wow, ako mo do bay gisuyop. Ay, Bay. Bade, makasaka ka di ba? way loot na ba diha ko gikas baba brother. Sa babaw? Wala dira. Oh. Is fucking who? Ang tarong surya. Yeah, na. bakit? No. Wala yung loot na to boy. Biskot man ang bata ay. Trudge. Aga po yung church. Let's go. Record. Iski ka bakit? Biskot nga bata. Lulu, gogo. Mukha sa bata. Bay, nigara-gara na lagi ng bata. Bay, la, nag-patch. Pero nigara na lagi na siya mayo. Basin. Eh fucking bro. Uni, jam mo na. Nasa bangko? Oh, dede. Dede. Ano ba kaya rin? Wala yung loot ba eh? Batiya, wala man dito ang kuan. Wala man nagpakita tong radyo head. Golo no? Tara, ato na ta. Baki. Baki ah. It's fucking woo. Fucking bro. It's fucking woo. La. Kaya nga, wala man ang radyo. Di, okay ka ba eh? Ang kilala. Tarong ba? Lagi. Ano man? Ay, pagbuot. Buang mo na siya, boy! Gugutusin mo. Gidukol. Awas siya, boy! Gidukol si Trish. Go. Apas 72. Bay, naabay. Siya boy!
Laser. Laser, night cart. Oh, night cart gamay. Itry, dali, itry. Rehead. Asa gamay? Oh, kaning gamay. Para dali. Bugo man pa ta, oy. Gi. Piste, Marisay! Sniper! Lu. Ginaw. Piste, mana? Ay, mamatay sa Trisha. Bugo! Wow! Ay, atubang nga ako ang Trish. Mamatay dong! Kampi! Wow! Oh, chuyoy. Suya kayo eh. Oh, kamay ra siya ba yo? 43k o 18k ba? Ay, palabi. Lagot ka Trish, lagot ah. Lagot siya. Lagot ah. Fuck. Kapis. It's fucking Ay, mo-overheat siya, mo-overheat. Palita ba? Balita ba 43 o 18k ba? Kikugugugo. Kasi 18 ang small cart. Oh, 18 ra small cart ba? I mean, pwede man na to siya ibutang sa cart nato. Pwede ra po. Wala. Oh, para na makapalit ag health. Gigi. Oh my gosh. Gago crossbow lagi na. Okay, uy, nangumpra ko diri ay kunyik sa mukha. Easy ka. Start. Animal! Tiak dart. Jack that. 81. Pila yung HP ba? Pila yung HP? 36, 120. Please. 120. Oh, kailangan dito HP dito ka dare og kuan. Dili na. Spin na lang. Pistol eh. Barato ta ni kaya. Ikaw Red, pila HP ni mo Red? Gamay ka HP. Gugu, 56. 50? Okay, ikaw Trish. Yow! 46. May at least 2 ako 100 ba? Pistingin! Tanawa daw energy crystal charge na to ba? Na makita. Namay. Ay, sorry. Pisting! Di man makita ba eh. Hindi man ang bar, di ba? Okay running health siguro ba? Bahala. Kira na. Maghinay lang ta. Let's go. Takuting dead. It's Hanun! Guys, si Enzo ng recording nga simula ang live in 3, 2, Ay. This fucking. Oh. Ada siya magana kung wali cart. Okay. Maganda. At mura, makano ba? Siya drill. Pucha camera. Red, kuwanta rin. Kan Delta Force rin red. Gago. Tapos ay. It's fucking woo! Bata. It's fucking woo! Ya, bata. Ya, Ta. ya, bata gidaw. Heal. Hup. Pila HP na mo? 6. Pila na Trish? 86. Yeah, 86 ako. 6 ako.
Na, gusto na. Let's go. Go. Bye, excited to buy. Excited. I'm excited. Hitman man or Handu. Ah, si Hitman rin ba eh? Ah, di ko ganahan ni boy. Huot ka ni nga mapa. Batiya pa rin. Ah, let's go. Let's go. Kita tag kontra buang mga. Oy, Viz. Na-Viz din sa baba. Na-Viz. Na-Viz. Baba. Rehead, isa ka guna diri rehead. Kaya akong ibutan ni sa cart rehead. Pabutan pa na sa cart. Umabangil lang kuan, Trish. Diretso na tayo, Trish, eh. Uy, mga dlo kung posible. Gi, ubos ka. Asa mo na? Nako'y strength. Ay, Viz. Viz. Bay, ayaw, bay. Cart. Ayaw mo kumpensa. Wait lang. Hop, Trish. Tangtangan ang kanon. Okay. Asan cart? Wala bitaw ko. Nasa mo likod. Wala. Nasa mo likod. Wala, ipadawala ko. Araw. Ito. None. Very good. No na po siya mo. Himo na siya duta pliero. Save! Wow, may bayan na eh. It's the goal. Oh, fish life! Oh. Uy, so ako na ni mo rin. Wala ko na eh. So ako na ni mo. Boy, lot ka rin. Yeah, ihato na to ni Trish ang kuhan. Ang... Trish! Sa bangi sa kusin. What lang sagot? Nanay. Dire. Are. Ay sa mo sa. Dire. May lahos ka. Bogins. Get ahead. Nice one. Buwa ko tanan. Asam ni. Okay. Naunsam tao ni siya eh. Uy, Rihid, dapat makauna kang tira niya, Rihid, ha? Dapat makauna kang tira niya. Ready. Skull! Peace! Pati ay. No, di siya di skill. Abi na ko na siya sa portahan. Uy, umay ko sa tubangan. Ay, misterite gid. Okay, one more. Isura, kontrolo na ning animal. Ikaw ba? Uy, fake news kay ka. Ano na kung naadi? Ano sa puto siya? Uy, ning tuyok man siya. Diri mo kugikan. Ning tuyok man siya. Fake news. Ready na kayo ko, Hindi na kayo kung matay. Padung og langit. Goodbye, my friend. Ato na yung butan yung buhangin. Kuan ang kanang ano. Pick mo flank siya, bay. Ning flank siya, Trish. Oh, gunda siya, Trish. Oso gago gid. Uy, pati. Bay, ning flank siya, bay. Ako na lang ibutang ang ano din, monster to pinang. Lolo. Buak. Oh, di ko ka joke. Tagin mo sinatabo. Tangtang sa tanito. Taka sa Trish. Makuha sa puro tago. Anong doon? Di akong ikuan ko, mabutang ba ang monster loot, di man? Di ko ka joke. Nainip ko, Andre Trish. Dali, Trish. May work lang. Ready na ko. Ready na kayo ko, bay. Ready na kayo ko. Ready ka din matay, di. Okay. Ni flank din, ni flank.
Putoy, buta. Pinako sa door, boy. Ah, mo may uso-uso. Nagyan gi doorbell na to. Karites. Doorbell gi. Tubangan. To, kalagi sa action ng buwang ni Plank na dito di. Kampana na. Ni Flo. Ang kampana. Putoy ni Flo. Naman ang buwang. Wadyo ko gadyo ka. Kita gid mo ato. Tagid mo sa natabo guys. Ito na yung church daan. Pag-atas na niya eh. Usang-usang. Kedua mi gabi ang tagit-tagit ni. Gira kayo. Tiga kayo ba? Paano ka na Delta Force ang mga content? Kami ang content sa Delta Force. Malingaw yung mga todo. Very funny. Okay na siguro ni Trish. Dila na to sila patambayan. Tolo mag-aapon ni ka-extraction. Ay, napay sa Trish ay. May dako dire. Kaya na niya. Isang hada ko, nakoy feather. Kaning kuan, do not open. Handle with Worth it ba mag-try og Delta? In my opinion, yes. Sa PC. Kasi kung mo siya bay, it's casual mo siya game niya. Okay, boy. Oh, do not open dire. I mean, pwede ta nadalon, Trish. Kaya man. Namatay, feather. Ikaw dala. I'm scared. Okay, ikaw hato na be. Ako ato. Okay, go. Pag-live mo niya Delta Force. Nag-ML ka. Okay. Okay. Kuhan ko ba yung Honor of Kings? Wala ko ga-ML. Ne. Yawa, mani siya ba? Manakagkuhan, raid, manakag-core. Nakalisod daan eh. SDN core. Naman ko ko strength. Wala Isod ba? ka yung wawa. Quick ta. Isod ka siya para na ako. Kaya na siya yun ako strength. I don't think. Wala ko nakaduwa pag Sabado Domingo. Good. Dili ni worth it, Trish. Kapag ganun ko ka-outskirts gani. Ah, mag-outskirt ta. Wala na eh. Sa karan nga outskirt niya, duha ka kuan, duha ka. Ay wait, wala man kay kuan. Na kay lavish wala. Wala. Kay para Pasigaw. duha ka ran sa kuan ba? Core ba? Wala eh. Wala ko Okay na. Duha ako nabili. Tulas ang ilok eh. Para na ako mas dali man ang kuan, mas dali ang core ay ang core kaysa outskirt. Na yung bago nga mod. Nakay mechanic ang outskirt good ang core kay ang mechanic sa core kay kontra usa duha tulo. Pat lima ra ka mechanics. Lima Dal- eh. dali ra Yung kayo i-download, dali ra di kayo bayad. likayan. Bayad ka ni before ka maka-download guys. Dili free ang repo guys. Ang importante lang dyan, ang damage lang dyan. PC Steam. Di siya free. Oo. Kadua gyapon kog hook. Oh, actually gani gadua mi. Ah, basta mag-kuhan eh, mag-core na sa brother, mag-core tayo ka. Sa Dragon Nest. Hindi kayo. Dragon Nest nga game. Ha? Basically ko sa Dragon Nest is guild leader. Magugudad to. Yan mo kay guild. Dagan kay kog members. Ito na ito kasi online sa kuhan ba. Nag-modded mo. Wala. Na si Let's go. Mark, manam mas Okay na gano'n ni sila. Trish. Di na ko bumahinda to kung sa fish kay. Ikaw sa Samo ka to. Urasan. Yes sir. Unahon ko ni. Unahon ko. Isanding na ko drahan. Ikaw na ikpa na. Excuse Dala. me. Oh, perfect. Oh, perfect. Very Ah. Tawag ang tiguang. Usil na nun siya. Steam. Kay sarap Wa, bayad fake na. news yung usa, fake news isa. Taka lang instruction na ako nus. Wa agad. Bye. Wa agad. Tanawa ninyo ang live. Ning flank. Ning flank siya, bay. Ning flank. Malay ko ba nga mo flank siya? Ready pa dalong langit. Ready na kayo usa tira. Tayo biro dito sa door. Asmars. Ready na kayo usa wa. Ni-spawn na to siya balik. Ni-spawn na to siya balik, bay. Ato ta sa next extraction, bay. Butang ta ng kuha ng cash. Ta.
Biro boy. Hindi nag-itation. Ready pa daw langit. Ay, grasya. Peace! Kuyawan ako na niya eh. Spewer, nice spewer, nice spewer. Hindi ko na ang lago. Nice spewer, nice spewer. La. Peace, tina. Pagka, 11 HP na lang ko eh. Oh my god. Na niya promise kita kahit di ko na standan. Nice spewer ba, nice spewer ah. Ali brother pa. Ano? Kami siya. Sir, hit yung target. Bay, namoy small item raman na siya bay. Mapaksit na siya small Wala. item. Laser. Ali mo. Nata dire ang next extraction ba eh? Ano, bunulian niyo? Naikontra, pum. Naput siya. Ah! Oh! Ako na damage. Nice. Asa next extraction? Okay na tira. Stick ka ng upstream. Nice spear. Tara. Ay, item dire, pwede man yung small. Asa siya be? Asa siya? Hala, tara. Nice spear. Ne. Asa siya? Someone gonna love you like it's the last night. Like it's the last night. Oh, okay. Nadira, unahan. Pili namin yung ang cash ba? Ang cash. Ako, i-activate na ako. Oh my god, batian yung extraction eh. Nag-activate na din nila di eh. Bay, nadiri ang pinakalayo ng extraction bay. Bati kay Sugdan. Alo. Hindi, ibotan na to ang Cash. Tapos nagpapa na akong deactivate yung mga. bay. So atar ko na ninyo bay. Asa siya? Na kayo din. Ne. Asan card? Gawas na rin. Di na siya muhawas sa to. Una ko duro. Tara. Asa man ka day? Buang ka? Bay, tabangin ko ninyo. Uy. Uy. Yawa na gid. Ubos. Ubos. Nakabog. Yawa. Ubos. Taas. Ubos. 2 hours na. Bish, mabundok boy. Nice. Sota dali. Sota na dali. One, up, Nagid. down. Up, down. Da, bubo ka. Yeah. Oh! Lagot ko ni. Bubuka ang bulaklak na Namatay. matay si Rihit. Nabubwakan siya sa poison sa sugar. Sismi, maigo ka, Sismi. Okay, dira na. Kani, dito rin sa kan, ang cash. Pati ako na to glass extraction. Kaning clown, sagdaan tan eh. Kaning clown, Trish. Ang kaon mo na. Magalon na lang. Wala na lang na eh. Sana baka mag-sleep na ta. Sige na, baby. Okay. Ang saya-saya. Bom tiyaya.
Ano ni sa ubos ba? Napanin ka bus bro. Ngani. Naidaghan dia Trish. Corner in the red corner. Gubutan di ko ba sa puno On ng the red. player. Ano di ko kaagi ba? Istorya dahil kay Kwan, dili kay ko Pilot 3, wait makafocus. lang, na pilot 3. Bisi. Honor yun. Ang dati na para na siya sa mga Dragon Nest na players na makarelate. So, if di mo karelate, okay, hindi mo matanda. Ano ram na? Ako magod guys, di mo magugug up pa sa viewers guys, dili na lang. Ako ang streamer nga. Mag-outskirt mo na, brother. Join ka? Oh, kaming rehead. Ow, pow! This one. Ow, pow! Ah! Lambot to siya. Pa-charge. Trish! Hey! Tala! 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 Talagi na. Overcharge siya. Nice one. Ay, salamat. Tris siya, pagi. Sayang po na yung clown. Tris, kano di ba juga kaigo? Tris, puso may gid. Sa balong di ka kaigo. Dre, di ka kaigo. Ano sir di kayo? Boom. Silent treatment. Ay, bullshit, nagyaw-yaw ko. Hoy. Hoy, kapilan ako siya na igo. Gago. Karate ka! Uy, hapit, pamangga sa ulo ni Sibuan ka. Uy, galing. Karate ka! Huwa! Anak nilo! Buang! Gago, karate daw. Karate kid ka! Naggang kita siya giyaw-yaw ba? Asa na magibayaran ng rate po? Sa Steam guys, kung wala pa maka-familiar og Steam, isa na siya ka-platform kung asa makapalit mong dagaan kay game. I-search lang ninyo sa Google Steam. Biden Dragoness. Pray na siya. Ano siya, every time mag-live kog Dragoness guys, it's either buntag, tag or adlawon kana. Later I don't know if i-live na ako. Pero mo na. Feeling ako ba si brother kay ga-live ni bo. Kay confident kay ang buong. Hindi ka sure. Sila yato. Ana, Ang kanon Trish ko, ang kanon. Wait lang Trish, ako na kung kanon. Story head. Mo gani no, galib lagi ng buang lagi, klaro kayo. Hindi ka sure. Pwede kayo trabaho rin Zed? Wala. Wala. Yoy! Jill to po. Yeah. I got you, mate. Ito siya, baga duwa ba? Mo down siya kay manawag siya. Help, help!
Daya. Fuck you, eh. Okay. Guys, read. Nice. Kung makakuan po siya, no? Judgmental. Kapiste yun ni Trish. Makabawas yun ni mo Trish. Awa lang juga Trish. Uy, kung ano yung laser, uy. Ay, laser. Ay, kasukugod. Kalmahin mo lang. Read. Digbik. Oh! It's fucking raw! It's fucking raw! Aka na, nindot tao, di ba tagak? Natagak ka na. Kani siya, no? Tarong nagtagbuta iya, tuyog tagak, bugo ni siya. Uy, tarong na yung butang. Iwisi-wisi na yun nun. Ano, uy, sabi ko. Red. Okay. Spiritual! Oh, nice. Fucking raw. Teka na lang dyan. Asa naman eh? Dari na eh? Right manata, right manata. Napay look din ito. Nadiri. Nadiri ang next nga extraction. Loot over here. Loot on me. Hello. Napay vase dere vai, vase on me. Vase. Oh. This fucking yes up. Hala, may buhok. Duko jud. Wah, di ba? Ay, man. Bye. Balik na mo sa base. Ako na ani, okay? Balik na mo. Okay. Wala ko yung sanay ka na yung ako na. Tihana na lang ta Sid. Red. Uwi, tumata. Wait, napay vase. Napay vase. Dari sa kuha. Napay vase dari ba yun? Ay, kapis. Napay vase dari yun. Dali. Oh. Dali. Boss ko. Okay, go. Then. Okay, go. 7K. Isa lang, Sid. Wala ko yung Sid! Ha? Wala ko yung makita, Sid! Okay, atubangan na ka. Dira ka. Trish. Okay. Sid, isa. Okay. Asam Okay, ka? sulod. Left ni mo. Okay, sulod, left. Atras. Makamapra ka. Ano pala ginilot? Op na si Trish. Oh. Hindi siya gitan ra gid noon. Mag-Q na ka.
Hindi Ay na ka- na makura. Kumukyo ako sa... Napalagi loot sa Picos Trish kani sa man ni. Dili siya ginagawa ng pagkukuha. Ah, katunan dako kayo. Asa ka Trish? Oh, ka-crouch ka uy. Bay- buwang. Namatay si Red. May nag- Hay piste. Ayaw, please! Peace! Awa ba na siya bay, uy! Na-slide ko! Welcome to Mobile Legend. Naungot lagi mong leveler. Wala man. Ano ba? I-refresh daw. Wala man. Na-slide ko, boy! Pero game na mata mo manguli! Lagi pa daw nami uli. Nya saon taman kay namin nakitang vase. Game na ta mo manguli! Wag mo Kita- manguli! Nanis, may usad rin. Kuhaan na dito. Ay na, sige, kuhaan na. Na, gamaoy na muna, palabi. Nag-live na si Bactin, wala. After ni guys, kay mag-switch game na ko guys. Nawala ko.